Ma, nagkasulti ni mama ba? Oh, Birthday mo gud sa kong uyab, ma, niya. Nya nga. Ako sapi ani. Saan man ako, ma? Ito tagpagi. Nya, asam ta mangitag paagi ani? Naman kay amigo. Aw uno. Duula. Duula, basig matabangan ta. Base bisig na say manok dito Oh. ba? Kay para ang dami sa gamay man gud. Oh, sige. Ato ay mong amigo. Ah, sige, ma. Okay. Oh, Atos ako, ma. Oh, sige. Diskarte sa kong manok. Oh, sige, kay basig makadala ka. Basta atos ko sa kong amigo, ma. Sige, ma. Ayo. Ayo, bay Marke. Uy! Oh, bay, nali ka! Si ato, bay! Na ako ron, bay, kay mo diskarte ako nung mabay ba. Birthday mo sa kong uyabay niya. Ako ihanda ba niya. Kabaw biya ka, bay, nga pinangga kay to nako akong uyabay. Ah, birthday si mong uyab. Sulsa ni, bay! Mao lagi, bay. Kung kwarta lay isgutan, bay. Wala jud ko ana, bay, kay kapos ako akong balay, oh, wa pa daw man, oh, dako kay banga. Oo, bitaw sa mong balay, bay, no. Pero kuan lang yun, kay palanggam gyud nimo imong uyab nimo. Bay. Na ako'y manok sunoy kini. Bisan tuod og kaduha na nakabihag kay tungod ang imuhang uyab nag-birthday, palangga nimo imong uyab dili. Palangga kay nako, bay, oy. Ah, uy problema kining manok nga sunoy sa kaduha na nakabihag ihatag ko na nimo. Sure ka, bay? Oh, uy Kani, problema. Nigo gud ah. Salamat kay bay, ha. Uy problema. Wa Ako ning kuwaon, bay. wa imo na na. Salamat kay bay, ha. Uy problema. Ako gining ihanda, Oh, bay, uy, sa kong uyab, bay. Oh, sige. Ay, pinangga kay to nako, bay. Sige sige. Salamat kay bay, ha. Sige. Ihawa na yang batikulon ko ulo ako alam niya, ha. Sure, bay. Oh, Bay, sige. bay, salamat kay Uy bay, ha. problema, uy problema. Okay, bay. Sige sige, sige bay. Sige bay, sige bay kay Bay, salamat, bay. Ako ihanda sa kong uyab, bay. Sige sige sige. Bay, salamat. Pastilan og di pa lang amigo. Di ko to ihatag akong hiniktan kaduha ra ba to nakabihag. Ano kung kay to nya wa pa ko kabuhi atos tuktukon pero sige lang. At least nakahatag po ko niya. Nalagi ko'y manok. Han, naalagi ko'y manok, han. Ihanda niyo, han. Mabitnihan na kita ka anihan. Naalagi ko'y manok, ihanda niyo, han. Han, ako sa ningihawon na kay para gyud ma prepare na nako ni han. Nya ato sa kuha na sa tubi. Ingat pa ko nimo gyud, han. A few moments later. Salamat intaw sa Ginoo, nakakita gid siyang manok. Agihatag siyang amigo. Gur, Oh, naunsa man kang kuratan buta nimo? Pero gadalan pa tara nagkusilong sa may. Unsa man ka? Ako'y plano, Gor. Plano? Oh. Unsa man na? Kay si Duro Dilgor, naghisgot na ko, Gor, nga birthday sa iyang uyab ron. Uy, unya Birthday sa iyang uyab? Oh, unya kini kutsilyo og tadtaran, Gor. Duha na ni katuig sa balay. Ako ning iuli. Karon pa nimo uli kay abi kay naihanda. Ikaw jud utukan Wala jud man kay ta, ka ba? wala man ta imbitar ha. Diskarte na lang ba? Maayo kay nimo diskarte, Bart. Sige sige sige, Luto na ato ta. Luto na ng manok. Diya sa kator ha. Nagaw ba? Mauna siguro ni balay no. Mao na ni, mao ni lang balay. Ayo, Park. Ayo. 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 Murag ba may tao, Gor? Murag wa jud tawo, Bart. Uy, ma, kadali lang sa ma. Kay mura magnaitaw na nawag ito, ma. Ayo, ayo, Park. Ayo. Oh, sige ato ah. Ako sang ariyon, ha. Kadali lang sa gyud. Oh, sige. Ano po ni mga sirok na silingan? Oh, unsa may mga tuyo ninyo? Grabe sad ka, Bart. Mura sad ka dili amigo ana. Ay. Pag-uli kami aning tantaran, Bart. Okay, duha na ni katuig na mong gihulaman, Park. Iuli na mo ni. Himala! Karon pa mo nakahunan nag-uli anang tataran og kutsilyo? Usa naman nakatuig inyong gihulman? Karon mo kay nay birthday kong uyab. Ari nabi. Oh, diha mo ha. Wala ka mo. Unsa man to? Halag sila na magalit. Adi ko mosugot og di ta kakao manok bay. Lami kay manok, gutom ko. Sag ako, Park. Diya sa may buhaton to ani. Mangita tag aniya, Park. Nga makasulod gyud ta. Ma, ma, ma. Taguis na manok, ma. Taguis na manok. Kinarba ko amigo. Murag gipanggutom dito, ma. Nya. Uy, Ginoo ko. Ato pong pakapihon. Taguis na. Para tuwis na ni. Ha. Taguis na, ma. Hala. Sulod na lang mo gari, be. Tamba, ang talig manok ron. Kini. Kay oh, kapayas oh. Kapayas pa do. Sinabawang manok gini ron. Adobong manok ko gina. Busog gita ani ron ba? Ba't gitulat na tagli? Pangapisa mo, part oh. Unsa man na, Bart? Pangapisa mo ba? Kay murag gigutom gyud mo ba? Kumana may pangapi, Park. Nan kay birthday ron, Park. Asa may manok dai? Ah, kape lang, part. Murag wala mo koy manok, part. Maulo na tagli. Dili busog Wala ba ta ani, Bart? Pasensya yun kay part. Ang mga paulit na tagli. Kape lang, part ah. Uli lang mi party, Bart. Abi man among na birthday nga. Kapira man din ang nervyoso na miyana mo saka mo dugo sa kato. Ari sa mi, Bart, oy, bahala ka niya. Kapis balay.